Basig busog ra na Mari, basig bag upan na nahuman og kaon ba? Ay dili jud. Murag paminaw nako, na di something. Ako dang paminahon og tarong bi. Murag ako'y gitsismisan ani nila ay. Nanong dako ka na siya tiyan? Ano na akong tiyan, uy? Dako man akong kaon ba? Uy! Marie Claire! Alam po na akong kumari nga chismusa, oh. Chika sa imo nga ba? Madamay na po ko sa kachismusa, ani. Duulo na ko, kay basig labas ni iyang balita ba? Marie, ang sama po na imong ichika sa kuha. Marie, ano na to silingan ba? Pero ni mga silingan ako, mga chismusa kayo ba? Ako guro gistoryahan ani ay. Tanawang akong bagong silingan, Marie. Wa ka kabantay. Dako kayo tiyan. Ayay ka, murag ako gistoryahan ani nila ay. Magpaduol ko gamay bi. Basig busog ra na Marie, basig bago ka na nahuman og kaon ba? Ay dili jud. Murag paminaw nako, na di something. Ako daw paminahon og tarong bi. Murag ako'y gitsismisan ani nila ay. Marie, paminaw nako, nagdadalang. Kabalo na kada sa kong nahuna. Ay, tama bitaw Marie, no? Di ba? Hoy, mga silingan nga gwapa, ako yung gistoryahan no. Istoryahan daw. Uy, silingan! Wala ka na mo istoryahin. Uy, anong istoryahan? Good taon ka na mo. Di ba, Marie? Bitaw, wala pa ka na mo istoryahan. Nagbulong lang naman ba? Kaya bago pa mong gadari, Gani, kami pa nakakita si mga ba? Bagura ka? Ay, bagura ko diri ni hawa mahugo sa dati na akong gipuyan kay dahang kay mga chismusa. Ay, mauba. O dyan na nakadaot anong mga silingan ba? Gani, mo dyan kang chismusa. Uy, pero silingan. Ayaw, kalain ha. Nami pangutana si mga ba? Manong, dako man tayo na imutiyan. Mga bayhana, Usay dako god, kagamay ani akong tiyan. Bagura ko nahuman og kaon ba kay chicken joy akong sudan mo nang dako. Ay, mauba. Tanawa Maring. Isinulat ta ng utana, chicken joy day yung sudan. Gani no. Ay mas maayog muduol ta saya, murag arang-arang.